everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Uy, ganun ang magkalaag na ko sa studio. Wala na rin ka problema ni Hart. Okay na mo? Okay ba eh? Di ka ganin niya to bago na akong matawag. Asa man, libre na ka? Kuyogis ako bro eh. Oh, asa man? Pangitaon tatong mubong babae nga nakagakus ug nakahawak na ako. Unsa? Oh, sa may katawan na bro? Nadutlan ka itong gituwaan ni mong bayot? Gago. Dutlan mo eh. Nga ako alam niyo pangita itong bayota. Babae man ka to. Bro, paminaw ha. Abi ni mo. Paminaw na ako, siya lang ang makasulbad sa mong problema ni Hart. Unsa? Mao na. Siya lang makalimpyo sa unahuna ni Hart. Nasayop si Hart sa iyang gituhuan atong bayhana. Pidas ano? Nagpapiktar sa mga itong... ambot kay pasabot bro ba? Nga matawag ba gani nga wag ito hinungdan ng mga tao? Para fan ra nimo? Ibaw ka ng Hart bro. Daginutan kay istorya. Puro na lang silos. Bisan kinsa silusan. Mao na. Nga bisan og ang gituhuan niyang mga yagit nga bayot, iya pang daginuton. Ay, kano sa kakamuanhin ako no? Kanang lain nimong problema no, bro? Ha? Kanang di na sa bahay ninyong Hart ba? Laylo gani ko og panguyab karon kay hasulan ako ng mga kinaiyas babae. Pag na-trauma na ko sa kamaldita atong mga babae. Labi na sa sama ng Hart, silusan na ko. Bro, mahal ko lang si Hart. Una. Sige na. Unya, kano sa mga tos carbon? Ano pagpangita atong way hinungdan nga tao? Mag-agad ko sa imong libre bro. Mananghid ko sa akong mga directors ha. Kuro ba'y kalit-kalit nga emergency recording? What ako? Ha? Kuyugi ko balik sa recording studio nila ni Bros. Ay, mahi mo mag-hire lang kag laing ikuyog ni mo yas. Kuyawan man tani mo ikuyog, oy. Kinsa man sab kuno nga makatultol na didto, kinsa man sab ko dalon. Ay, ganda-ganda kay magkatultol tong building nga, oy. Ug usa pa sa kwan, magkatultol ka adto, oy, magkatultol ka kay mo adto, nag-adto naman ka. Naginal biya atong tindira sa gawa sa building, ha? Nga to sa 3rd floor, mag-recording ang mga artista sa radyo, sa RMN. Aw, makatultol na gud ko didto yads. Taram din na. Nga na magpakuyog pa magkanak ko. Maayo man ang naikuyog yung ko yads, may kuyog ko ba aron may makalaban ako nya nasa makaabiba og magkinaunsa. What's up? Kasi pagtuloy mo sa akong beauty, magkalaban as in, bouncer na lang yun, ang tanaan mo na ako. Makaslim sa akong beauty, day. Pang beauty queen ni. Mabiba ni mo, as in, mo cheers ni mo, kung magkakita kag kalalis. Uy, yas! Pas may pamaninda ka ako kay daghan tag halin. Tapos, kanawa tatag incentive gikan ni Inday Elvira. Oy bayot, hinumdumi ba ya ha? Nga mudako lang atong halin kung ako na mo show sa upat ka suok ning lantay nga atong giladlaran ani mga ukay-ukay. Kung magmodel ako sa tindatang ukay-ukay, kay kung ikaw lang ang saliga maninda bayot. Sus, kanang ilain-lain yun nato ato mga halino. Pila na kay halini mo sa... oy! Namoy boy, manoon ka! Kay tinuod man bitaw. Mingaw kayong halinta kung ikaw rin mo bantay aning ukay-ukayan. Kay bayot man tuod ka no, pero ambot. Ngano di ka kahibaw mo diskarte kung unsaon pagdiskarte sa mga customers. Uy, na yan. So, okay na. Wala, makalabaw bitaw sa imong diskarte kung mauna manindag kayo. Ay, Miss Yuki, good ka! Bugal-bugalan ko ni mo, Yads. Ay, di ginuna bugal-bugal, Yads. Husto kitong heart sa iyang giangga ni mo. Kaya ano? Kisa may nainghaw din mo, maligyaw kayo kay Denise Carbon, ha? Di ba nga ikaw? Way makalabaw, bisan ako nga bayot
pa. Di ko kalabaw ng abilidad nimo sa pagpaninda, day. Kung ang ngayon lang kang kurnahan nga, Miss UK, dinis Carbon. Hoy! Muna lang na! Nagatitulong kag Miss UK. Bisa sa daginuto na ng dagway nimo. Angela, Hawk, day, Hawk. Ah, Hawk, bitaw. Joke, di ay joke. Hawk naman. Joke! Ay! Kaya na mga tugbalik sa recording studio atong imong Lloyd de. Aw is the bros di ay, ha? Kano siya? Ha? okay raman na, te. Kana lang di kay tinghalin ba? Weekday sa adlawan kaysa dayon gabi naman mabisi. Di gyud bitaw mi tibuok adlaw gyud, te. Mutan-aw raman kung mag-recording og drama ang akong ultimate crush, ate. Ate, di ka mo sugot? Carla, Ti Elvira? Nganong mihilak man kag maayo, ate? Para ka na ra akong hangyo nimo, imo nang hilakan. Di ka musugot sa akong hangyo, te. Unya mo hilak di ay ka. mas maayo ka pa. Happy ka na. Ha? Pero ako... Ako... Bisan og sige kong magluhod nga maglakaw gikan sa pultahan sa Basilika sa Santo Niño. Hangtod na sa altar ni Enel. Lamang mo balik si Derek nako. Apan wa gitungkag akong mga pag-ampo. Apan ang imong imposibleng damko. Gihatag sa Ginoo nimo. Gaunta. Tagsa ka ramang mo adto sa simbahan. Ate, Naibog ko sa imong kapalaran karon, Carla. Nasina ko sa kalipay nga imong gibati karon. Apan ako. Kano sa pagka ko ni ini magmalipayod. Ate Elvira. Ano sa pagkahamo pati mo pagbalik na ako si Derek. Punwa na to'y kwarta, ate. Ha? May kwarta pa man turon, te. Maong, wa pa makanahuna ni mo. Pero awa niya, oh. Awa niya guwa na gyud to'y mahimo, oh. Dagko niya kay tugngisi nga mo pakita ni mo. Tinuod ka, Carla. Lagi, te. May pangutana ko ni mo, te. Unsa ka na, ha? Sige magyud kang simba. Unsa man di kanunay mong iampo sa Ginoo, alang adtong uyab mong batan-on nga way atay batikon? Ay sagdaotang akong Derek, Carla, oy. Kay mahal ko siya labaw pa sa akong kinabuhi. Ana, sige. Sa imo di ang guwapo ug macho nga Derek. Gaunta. Hatagan siyang maayong panglawas sa Ginoo. Gaunta. Magikaon lang unta siya sa pagkakaroon. Gaunta. Walang siya malunosi sa kagutom. Hala no. Kay maluhoy kong maghuna-una sa akong pinangga. Kung mauday mahitabo ka niya, Carla. Ayaw intaon Ginoo ka niya ipadangat. Sayop ng ampua, ate. Ha? Uod sa may nakasayop adto. Naghuna-huna ko sa kabulahanan sa akong hinikugma. Balihangin mo iampo, ate. Unsa man? Tunguha. Unsa? Ay, ingnaini sa pag-ampo ay. Ana ha, ana. Wa na untay gikaon ron si Derek. Mahubagan unta siya nga kinahanglang operahan. Na. Man, magkalisod-lisod unta siya og maayo. Mahutdan og kwarta. Hurot unta niyang pamirinda iyang gipanghatag niya tungod sa kalisod. Kanito katumbang mga butang nga imong gipanghatag. Anaa sa pag-ampo, te. Diba, awa, mubalik tong magpakiluoy nimo. Unsa? Bro, nalibot mas gano'n na to ning tibok karbon. Huwag mo gina to ikita tong mubong babae nga imong giingon. Nakasiguro kang
taga dinhi gito? Oh, di gyud tingali ito taga dinhi bro. Akining posibleng mag-anihan to dinhi. O baka tindira to siya. O naninda to dinhi sa karbon. Kaysa kung naibawan atong nag-show mi dinhi bro. Nga diya sila sa likod sa tubangang bahin. Sa mga sponsor sa drama ba? Naa sila dito. Nga sa ato pa, niya gito magpirmi dinhi sa karbon bayana. Lisura tultulon bro eh. Katako ining karbon. Kadagas mga naninda din o kadagas mga tindira din o saan ito pag ito mabayana? Sa mo ito maglisod ang pangita to bro. Kay puto ito mabayana. Ha, lisod ito makita. Bro, Gilang. Ikatawa na itong atong kakapoy bro. Pero ingnan ka, muratan ng ngitag dagom sa bagang uhot ini bro. bahala na. Basta, pangitaon na to. Diri napita ta bro. Diri ta agi, dili bro. Diri tay. Diri, agday! Ay! Sorry. Sorry, sir. Agday, kasakit sa kong agtang. Agday. Sakit to eh. Sakit ta sa kong agtang nga naigo niya ng gipasaan mong... Unsa mo na, lantay. Sorry, sir. Sakit ta, Brad. Sir, pasaluan ko, sir. Taas na rin mo, sir, oy. Maong, bisan og giisa ko pa ring lantay nga gamay sa pagda. Nasagiran juga, sir. Sakit to eh. Lipong ko gamay da. Hala bro! Hala bro, nasama gining agtang ni mo? Ha? Kay may dugungan. Usay. Uy, mo ba, sir? O, kung mo sir. Ato na sa tindahan sa kung kailangan na marigi okay, sir. Aron matambalan ta ka ng samad si agtang. Malimot naman lang di ako sa problema ni Ate Elvira, oy. Saong inspired manggug ko sa kong Lloydie. Pero si Ate Elvira, no? Kaluoy ba ya, oy? Luoy ni Ate sa ikita ko lang ng Derek, oh. Tagod-taguron ko gyud na siya. Palitan ko gyud siyag atsa aron itagod-tagod niya. Kundi ba putlan ko nag-o. Sus, way balatian. Way atay batikon. Mapahimuslanon. Alimatok nga dako. Diha na mibuhi kang Ate Elvira nga busog na kay sa kwarta ni ate. Mibuhi din siya, biyaan din niya si ate. Pero ayog kabalaka ti Elvira. Tumanon ko ang akong gisaad ha, nga tabangan ti kang mauwawan katong imong Derek. Pantay lang. Ay, kalbon na ni Day. Asa napita sa kalbon? Aw, karbo naman di ay nino. Pasensya na kadong ha. Loading kay akong utok oy sa kadaghan akong gihunahuna. Sa unahan ko dong, dapit sa may Freedom Park ba? Kanang may ukay-ukayan ko dapit niya dong ha. Kung wa pa lang ko magdaog kwarta no para panukli, di ko magtaksi oy. Ha? Uy, si Bruce? Gosh! Siya gito! Si Lloyd din ako! Uy! Lugay lang din dong! Lugay lang dong! Uy! Dong! Dong! Honong! Uy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!